Patay ang usa ka 57 anyos nga lalaki human Madasmagi ug Sakyanan dihang milabang unta sa National Highway sa Barangay Poblacion Ward 2 sa lungsod sa Minglanilla pasado alas 11 kagabi. Ang biktima nailhan sa ngalan nga Delfin, mangihaway og baboy ug residente sa Sitio Sambag, Barangay Tuyan, City of Naga. Ang driver si Elf nailhan sa ngalan nga Rico, 56 anyos, residente sa Carcar City. Nasayran sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit sa Minglanilla Police Station nga sa paglabang sa biktima sa kalsada, kalit kining naigo sa sakyanan. Nakaangkon og mga samad ingon man mga bali sa walang kamot o ubang parte sa lawas ang biktima nga may resulta sa kamatayon niini. Gisuwayan paunta siya pagdala sa rescue team didto sa Minglanilla District Hospital apan gideklarar kining dead on arrival. Samtang ang driver sa sakyanan na priso karon sa Minglanilla Police Station nagpaabot pa sa desisyon sa pamilya sa biktima kung makigsettle o mupasaka gayud og kaso.